Sus Ginoo ko nara gini akong patong ang ipangita na ara man day ni siya din tas tinamper di ba ako pagitan ni. So hi mga day, so for today's chika kay mag-ano ko akong pangitaon ako ang pato kung asa siya naglumlum kay murag dugay-dugay na gid nako mi siya gimanmanan ba walang gid nako siya nakitaan ambot. Diri atong subayon kahadlok. So diri pa dayon nagsubay aning kasagbutan no. Bot petigin ako mga pila kag ana ko siya gimanman so idlas gid siya no. Magdisa jud ko pangita kanos akong kanos anak ko siya subayon ko ano nako siya nanda ko ano sa ako siya sundan ana kay napoy usay na maka time da dapat hapon ana no wa pud ko say na ay time na di ko na ko siya masundan kasi say busy pud ko sa tindahan so di na ko siya masundan so mao ning pag one time nga na ay higayon nga murag na nasundan ako siya gipakaon ako siya gabi ibaw niya naman akong anak so na bantay sa tindahan hapon na to so hope na gina niya no so mao to ako siyang nasundan diri na ko siya dapit na sundan pero kaso lang ngit-ngit magudto so wag ako sa nasundan ug hahag yun sa padung igo na ko sa nasundan ug asa siya hinglusot so nawa sa panan-aw kay suksok sa mga kanang kasagbutan so mao to ana po nako sige padayon ug sunod ug asa no kay bagno kay wa ko nagbutas atong panahon na to kay kuan lagi kanang igo ra lagi nako abi na kong naras duol so layo man di ay so mao to kuan sa gina ko sige padayon ug kanang sunod kay basig ko sinapal hinoy cobra mi rice or unsa ba di abitin wala ba ko nagbutas ato na time so mo to karon gipadayon ako pangitaw gasan ako siya pangitaw gisubay ko lang kung una akong gisundan sa iya kung una kulang karon nakahigayon man kong pangita so mo na ako ni pangitaon diri aron man akong gipanghagdas-basa ng mga kuan actually wala ko nagbutas sa panahon na kay noon adlaw man makabantay man tag kaso magnaay mo tukob sa simba ko da oroy kaso naay mo yaga-jaga sa tuwag tsakog nga betche na mamarasi man gid hinoon tano og maahon simba ko lang po pero kaluyan sa Ginoo wa man pod so pwede na ko mo nang igmat-igmat jud ana nga side so Ginoo ko so mauto siya diri na ko siya nakita agoy sa unahan so tanto yun akong kuan nakita yun ako siya diri dapit wala ko nag-expect nga diri siya medyo layo gid sa balay ani magud diri nga side sa diri magud na side kay kuan magud ni kanang kulungan magud diri sa una giguba niya pagkahuma na ay mga trapal nga nabilin dira ang mga kuno kunahipos ning ana og porma natingaw ako nag-expect nga dira kana di sa ilawom diha gyud siya paglili jud nako nara gyud siya diri nag-worry ko manggod sa iya banto sige kung pangita kay basig sige ra ba og uwan kay basig nato didto ra po siya nang hope ug kanang didto ra po siya nang itlog sa kanang kasagbutan ba di na worry ko way mga tabon ay mga kuan ang ita man po doon pud siya kanang makasilong siya o dira di atus ilaw hinahinay jud kung uka ba nakabasig ini uka ba daw nako ang mo sa lobos brr cobra na meresi gid ta inday meri na tsaka dolor kag yun inday so mga to ako gid siya kuan gikuan na nako na siya dira ako na kuan na pud ako siya balhina ako ra pud siyang gikuan ako na lang kung li na ipangtabon-tabonan na kung tan-aw na ko mga medyo bangag wa mo na ko nakita ng ito basa ba kay naaman siya galumlom so ana na ko siya tanduga kay murag tan-aw na ko dry man pud ang iyang gi kuanan gi tawag ani ihang gi hope ihang gi lomloman so mao to ako na lang pud na siyang gi tinga gani ko din ha man sa man patuhan ni diri man kuan nagkuan naglumlum pero sige by the way okay ra kay at least safe man pud ang itlog harang kadaghan lagi ka ng mga lamok lagi dura lagi nga side tanawon mga naglupad-lupad na mga lamok na to laban sa pantaday kay sayang na itong alaga og di na to ni Ate Manon no di ba kita lang nanguha lang kita og silupin akong tangag mga yuta nya pag kumanak ko pang gipambutang sa mga kilid-kilid kay in kaso bukusog gid kuno ang ulan ug unsa man di ba nga wash out na iyang kuan desi no safety man pud siya din na anga side so mao to akong gipangbutangan mga kilid-kilid ako alang pud na siyang gi kuanan hinahinay jud ko ka basig ukab na ko kuya wa natong kiwong na basig ukab ng cobra mo ay naman marase kay diamonds so mao to ako ginamag gipamutangan ng mga kilid niya ako mga medyo gi-elevate pud nako siya gamay kay murag luoy kay hang ako ang pagtan-aw gid sa ino luoy gid kay siya kapirti ra gyud babawa aning trapalan ni igo ra gid ni sangyad sa kuan sa kanang yuta nya igo ra gid pud siya mo kuan pero tigid hingon noong iuba mamugod na ilahang gusto daga naglamok ko tanaw so mao magud na ilahang gusto kanang ngiob kanang ngit-ngit gid gani kaayo kay mao gid na ang gusto sa mga pato kanang sa mga ngilit-ngilit kanang ngit-ngit jud ba mao na diha gid ilang gusto mangitlog na sila dila sa gusto mangitlog og hayag so wala na lang pud nako giusab ang posisyon sa iyahang kaning iyahang gikuanan kay
kuan man murag piling na komportable man pud siya, ako lang pud medyo ga-elevate gamay kay medyo para di pud kayo siguro kuan ang ihang ulo na kay murag tigir yung sagyada ba, sumoto ko na pud gibutangan gamay mga kanang kuan diha kanang tawag anim man si tawag ganing ako na lang pong gibutang-butangan ug kanang medyo ma-elevate ang kanang trapal kay aron pud medyo masaka-saka pud niya yang ulo inisod pud niya oy anak god di pud kay sa tatong mahirafan sa kalisod deva ang show ni Inday so mauto ako na lang gipag-elevate dira ako na lang gipang kuan kung gipang silip-silip ang ilaw kung kuan ba kung naabay basig na ibuslot or na ibuslot gamay so ako na siyang pang ayos-ayos dira kay hala ma-maintain ang kangit-ngit sa iyahang kuan kay mao ba na ilang gusto dapat ngit-ngit jud ang ilahang kuan tawagan ngit-ngit jud ang ilahang pugaran kay mao na ilahang gusto jud sa mga pato kay kun di man gud ngit-ngit dili sa ganahan maglumlum dili na sila mo di na mapusa o nga lagi ay katingada nagtuwad-tuwad ko dira aday man maray sige tabi masuntoyan ng lubot si tuwad-tuwad so mao to diya nga side ako lang gid sila giayos-ayos gyud kay para gyud maligo na to ihang pagpamusa ba akong gisilip-silip sa ilaw mog naabay mailhan man ako kangit-ngit mailhan ni mog naabay buslot kay nami mo siwil nga kanang hayag so sa kung pagliwa may ming siwil so mao mauna na posisyon niya diya sud tanawa mauna ihang kulo mauna siya ang iyang pugaran tanawa medyo na elevate na nakakong gi-elevate gamay mauna dira so tanawa ni mao pud ni ang kuan niya kungit-ngit ning anak kangit-ngit ang iyang pugaran so mao to siya so mauna dai tama na mauna posisyon sa iyang pugaran dira siya nga side ng mugad tama ng chika thank you for watching.